Ang miagi. Buot ni Tyrone nga adto mo padayon og eskwela sa syudad. Sa tinguhang magbag-o ang kinabuhi, pinaagi sa mga bantugang profesor lakip na ni Draco. Gikalipay kini nila ni Malina og Lindel. Daghan usab ang nakamatigod nga susama ni Juno ang bayhon ang superhero. Lakip na sila si Lindel og Malina. Gisulti kini sa nawahi kang Juno og si Juno usab ngadto ni Ventia. Kini kadayeg pag-ayo sa superhero si Malina. Nagsilo siya kay alang kang Juno, lahi siya niini. Bisan siya ang itawag nila og superhero. Si Professor Draco usab may bag-o na usab nga imbensyon, usa ka robot nga kamot. Mga higala, ni ang laing sumpay ning atong sugilanon. Juno, ang superhero. Hanggaw plus hanggaw. Dumatang hanggaw, Prof. Equals hanggaw-hanggaw. Hanggaw! Prof. Kaya, Prof. Pagit pa ko ko, be, kung saan sa paggamit ng kamot ng robot. Adto tas gawas tatlong. Adto na ko nimo ipakita ang gamit ni. Mag-ulsa matalin sa imong farm, Prof. Ipakita ang kanin mo na ko kung sa'y gamit ng robot na kamot. Tanawa, tatlong tanawa. Akong isulob sa kong tuong kamot. Kining kamot nga robot. Tanawa. Ay, kuyawa ko ni mo, Prof. Mura naman pagkag-robot, tara. Nagakita ka na ng langgam tadlong nga nasa ibabaw sa kahoy. Yes, nakita, Prof. Tanawag unsay mahitabo niya ng mga langgam. Niya. Hala! Ang mga langgam. Nasunog, nalitsyon, napagod. Kuyawa ko na, Prof. Tulala ko na. Gamit kayo ng robot na kamot kung ay pista, Prof. Pwede naman negosyo na, Prof. Tirahan lang nimo ang mga baboy na litso ng litso. Kwarta na yon. Hanggaw! Gusto kang ikaw mo'y akong tirahan ini, tadlong? Ayaw, Prof. Ayaw. Huwag mo palit ako'y malitsyon, Prof. Turtugok ka, tadlong. Turtugok! Dili para litson kining maong imbensyon. Para kini sa superhero. O ni bisan kinsa nga buot kong patyon o dominahon. Pero, mintras wa pa niyo makita ang superhero, Prof. Magnegosyo sa tanglitson. Hilom! Gago! Uplok! Look. Palayo, tadlong. Palayo! Ha? Nga naman, Prof. Palayo. May ipakita pa ko nimo. Nga mahimo nining bag-o kong imbensyon. Palayo! Kay distingan ko ikaw. Pero, Prof, ayaw lang ko. Ikaw lang. Unsay ako lang! Ako yung suwayong gamit, anak. Kunya ikaw ang akong tistingan. Niya ba ka? Palayo! Ayaw, Prof. Hindi mo gusto mamatay, Prof. Di ka mamatay nining ako ipakita nimo, gago! Hindi ko malitsyon, anak. Basta palayo! Pero, Prof. Dili ka mo palayo, kay litsunon ta ka. Ha? Ayaw. Ang gagong tadlong. Sige! Dagan pa! Palayo pa! Prof, ayaw! ang kagwang. Kusog kay nakadagan. Oh, wa na makita. Animal. Ay naman ang hanggaw. Tadlong! Animal nga tadlong. Layo na kayo. Pero maabot ka pa sa frequency na ini, tadlong. Niya. Tama!
Tawag! Nausap ako! May kalit usa ka sa mabaw! Tinutaw ko! Patatang, Prof! Baho ko, Prof! Ay! Nausap ako! Murag, nabalik ko sa kwagi. Nagluta ko si mabaw nga, nagpego ni Prof na ako. Murag kong isuyo. Pastilan, Prof. Yung sarili ko makatoos, kangilingig na ng robot na kamot. Pagkagamahalan na mo, Prof. Tiyaw mo na, kitubong lang ni mo na ko kanang mananapa. Umpisan layo kay ko. Mura nag-remote kami kontrol ako. Imo kong napasaka sa ere. O imong ipasuyo pengon balik ni mo. Daghan pa ang gamit ni Ning maong robomot. Unsa to, Prof? Robomot? O sa robomot? Kining bago na kong imbensyon. Robot nga kamot. Ang shortcut, Robomot. Robot nga kamot. Robomot. O sa pala yung gamit, ana, Prof? Ha? Prof? Gusto kang mubalik sa dapit. Diin kita magpuyo kanhi, Jono. Unay, Vincia. Pero, Ayaw lang kalain na ha. nga tugod, oy. Ayaw lang kalain. Pero, gusto na ko mahibawan kung kinsa gid ko. Kung kinsa ang matuod kong mga ginikanan. O kung unsa gid ang akong kagikan. Jono, ang buot mong ipasabot. Nga buot ka nang bumalik sa matuod mong mga kinikanan. Nay, Vincia. Nga piyaan ako ni mo. Mao ba, ha? Nay, Jono, Vincia, dili. Dili sa ingon niya na, nay. kung baho na ibuot mong mahita po, dili ko ikaw pugan, Jono. Paminawas ako, nay. Kay dili ko magyud ikaw matuod nga anak. Nay, Vincia. O salamat na lang Nay, sa Vincia. mga higayon nga. Nay, Vincia, utang buot. Paminawas ako. Pasabtot ka, pamatias ako, nay. May mo ba? Jono, imo kong gisingkahan. Misaka ang akong tingog, nay. Apan, wa ti kasing kahi. Wa. Ayaw paghilak. Gusto lang ko mo pasabot nimo. Pwede ka gusto mamati na ako. Kaya gusto ka namang mubalik sa patuod mong ginikanan. Nasayop ka, nay. Nasayop ka. Gisultihan ta na ka. Kamu si Tatay Placido kanhi. Nga, way si bisan kinsa nga makalabaw sa akong pagmahal ninyo. Oo. Dili ka mo si Tatay Placido ang matuod kong ginikanan. Apan labaw pas matuod nga ginikanan ang akong pagpangga ninyo. Nasayod mo niya na si Tatay. Nasayod ka niya na. Jono, May buot lang kumahibaw, anay. Kung nga nung ingon ko ni ini, nga lahi ko sa uban. Kung nga nung aduna ko'y talag sa gahom, nga wa sa ordinaryong tao. Gusto ko lang mahibawaan kung unsa maging ang akong papel nining kalibutan na. Dining akong pagpakabuhi. Sabta ko na Vincia, utang buot. Jono. Mawa ka sa pipila ka mga adlaw, Juno. Kay asa ka man di ay. Asa ka man di mo paingon, Juno. Ambot. Wa pa ko mahibaw, Malina. Unsay wa pa ka mahibaw. Unsay po ti mo ipasabot. Ambot. Ambot, unsaon ko ikaw sa pagpasabot ini. Pero, basta, di pa kong makasulti ni mo ninihigayon na. Kailangan pa ko ikong angay may bawaan bahin sa akong pagkaako. Kung kinsa magig ko. Juno, wa ko ikaw hisabti. Mahimo ba? Pasabta ko. Pasabta ko, Juno. Malina, sorry. Sa pagkakaroon,
dili pa ko magkapasabot nimo sa tanan. Kay bisan ako. Daghan sa bug, wa masabti bahin ako. Bahin sa akong pagkaako. Juno! Unsa may buti pasabot ni Juno sa iyang mga gipanulti. Kay kinsa magidi ay siya. Nganong siya, wa man sad masayod kung kinsa gyud siya. Hala, uy, pastilan, uy. Di ara mo ka dirihin. Ganihalan kay kong nangita. Malina. Ano di ka, uy, naunsa ka? Asa minahitabo ni mo, naghilak man ka. Si Juno, Lindel. Ha? Si Juno. Si Juno? Siya ba nagpahilak ni mo? Dili ka pa na ako, Malina. Oh, Di ka unta magilak sa mas magpahilak ni Juno nimo. Tyron? niya pa di ka, Tyron? Abi na kong gilayas na ka din ni Santa Barbarang tawhana ka. Paabutan niya ninyo ang akong pagbalik, Lindel. Labi na yun nimo, Malina. Kaya ako'y paniguro nimo. Nga inig-abot niya na higayon na. Mausab na ang dagan sa panahon. Huwag nga maangkon tagyo ka sa akong niya pagbalik. Timan ina, Malina. Tyron, Nayabag ka, Tyron. Pagkaagid mo naong, eh. Ipadungog pa ko. Kaya gusto kong makasaksi ka sa akong gisulti, Lindel. Huwag mahayan unya ninyo kining inyong gibuhat na ako. Bot-bot. Jose, gusto kang dadun ko ikaw sa akong pagbiya din sa Santa Barbara? Ha? So? Usa? Gusto ka? Hala, Juno, si Tyron, oh! ayaw, Tyron. Hilo mo! Lakip na unya ng Juno nga gisalgan ninyo. Tanawan niya. Magkamumuhog yun na, inigbalik na ko. Makita unya ninyo. Be! Hilde, mag-aagot, be! Lindel, husto na. Nahadlok ba ako? Ano gutang mahadlok man ka? Naamang ko si Juno. Nakasuway na bitaw na siyang taga ni Juno. Hasta gani iya mga barkadang bugoy. Taga man gani. Ha? Naunsa ba silang ikaaway nila si Juno, be? Naunsa man to sila? Lakip si Juno, Lindel. Mubiya. Unsa? Nagsaligi na silang Juno na. Sige lang. Ha? Jutay nga pailob, Tyron. Jutay lang yun nga pailob. Kay ila pa karon. Kay sa sunod, imo na sad. Oh. Ako na sa tunod niya. Anong di ka ang nagilak mo to si Malina? Unsa man di ka ang gibuhat ni Juno? Yat nga tagi ka, bro, Gardo. Dinisgaw sa eskwelahan. Abdi nga magtuwa ka sa syudad, bro, Teron. Og ba pa ko sa buntag mo gikan, paingon sa syudad, bro. Ang mawa. Tori ay, may isugo ko nimo. Sugo. Sabi na, bro. Kuan ba? Nakita mo guna ko sa Malina. Ganiha nga nagilak uban ni Lindel. Wa kay nako matuhog ang ilang panagsulti. Pero nagisgo to silang Juno. Maong sa akong pagsabot. Si Juno ang hinungdan nganong mihilak si Melina. Mawa ba? Maong susiya, bro. Panid-i kung unsa hinungdan nga mihilak man si Malina. Klaruhag unsa di ang gibuhat ni Juno niya. Haskang butbuto na laging Tyron, Juno. Pero hadlok, oy, diyan nisinggit ko nga nagtawag si Mungan. Tara, Lindel na. Ha? Oy, Lin! Asa ka, Lin? Oy! Lin! Malina, kanyot lang. Hala, naunsa ka taon itong amiga na ako. Mamiyak man lang diritso, kalain. Nanluod yun to, John, no? Ikaw, Manggod. Unsay ako manggod? May gisulti man si Malina na ako. Mubiyak man sab kuno ka din sa Santa Barbara. Kay asa di ay ka? Ha? Asa di ay ka, Juno? Nang luod yun si Malina nako. Kibisan din sa sud sa room. Mura lang siya. Wa makakita nako. Dili gani mulingi nako din sa likod. O dili pa ka makasabot nako sa pagkakaroon Malina. Dili pa. Pero nahibaw ko. Nahisabtan mo niya ako sa umabot na panahon. Hisabtan mo niya ako.
Ayaw sa ting na anas Junolin, uy. Didi ka maluoy niya. Nayong, subukig na akong likod. Ayaw na pag-iskot, anak Lindel. Mamatiktan ka ni kang Sir Tamban nga nag-istorya ta. Di lang ba, ang ako nga tingalig mangluod po si Juno. Anak, duha na mo. Bahala siya. Bahala siya. Malina. Bao pa, Juno. Pero dili ko makabasol yan na Evincia. Kay wa pa siya masayad sa matuod bayan ako. Sa matuod kong tinguha sa akong pagbiya din sa makadyot. Pero, mubiya ka pa da din niya sa ato. Nga di lang makapasabot niya. Ug unsaon ako siya sa pagpasabot nay? Unsaon man? Unsaon? Ay, konsultihan mo siya sa matuod. Sa imong pagkaikaw, Juno. Nagtuo kong hisabtan ka niya kung tuganan mo siya nga ikaw ang giila o kitawag sa kadaghanan nga superhero. Unsa? Dili ba? Maayo, Juno? Sa ako nang anak? ikaingon ni mo nay. Dili pa karon ang gusto higayon. Pero moabot ra ka na higayon na. O kano sa paman mo abot ng higayon na nga imong giingon, Juno? Kano sa paman? Bisag yun siya na ako sa pagpugang ako utok. Wagi ko mahinumduman kung diin ko gikan. Kung kinsa matuod ko mga ginikanan. O kung ganong ingon ko na ini. Nga may mga talag sa ugkahon. Juno! Juno, pagmata! Juno! Juno! Nagtangko ka, Juno. Nagsigi kag ngum. Giurom ka. Ug murag maglisod o ginhawa. Unsa? May kani kay nakamata ko. Ug napukaw tadayon ka. Ay, kikuyawan ug nahadlo ka ayo ko. Abi na kog tinuod na tanan. Nagdam ko lang ko. Kadayot, magkuha kog tubig aron makainom ka. Oh, ayaw. Ako rin mo kuha og tubig, nay. Nakita ko sa kundam ko na Evincia. Ang usa kada kong sakyanan sa kaunangan. Diin, may mga tao nga sakay. Apal ang ilang mga naong, ang ilang mga hitsura. Mga hitsura sa bangis nga mga mananap. Unsa? Dili usab masabot ang ilang mga sinultihan. Juno, Nganong ingon niya itong dam ko na ako, nay? Unsibot pasabot na ini. Kinsa man katong mga tawhanan nga ang mga hitsura? Hitsura sa bangis nga mga mananap. Kinsa man kato sila? May kalabutan ka kini sa akong kagikan? Sa akong pagkaako? Rap, ako. Nung sa maka. Nagmo pa yung sinagpiyaw. Kidaman o Europe. Rap, produk. Rap, produk. Sige, rumata. Sao ko man siya harap makamata. Ang grabe siyang damana. Ang iyang ibensyon nga harap bumot. Ang bumot na gamot. Lampag ko niya. Ya, di ka ni ka mo mata. Mata juga. Ya! Ayaw! Buhay ni Robobot, hindi orom si Proprakno. Ako ni Pospos niya aron mo mata. Iyabag ka! Di mo ipuspos na ako aron mumata. Umumatay ko! Uy,
Hala, ay pastilan. Nagbata na di ay ka, Prof. Kapit ako mamatay sa kundam ko. Imo gyud kong tiwasan. Sorry, Prof, ha? Diriyot gidi ay. Anong hapit pagkamatay si Madam ko? Nagdamgo ko ni Madam Nostra Kamala. Napatay na. Mikilisiw ko pagayo. Kaya ang superhero ko no, maui, makapatay na ko. Sa! Dili ko magatugot ini Tadlong. Dili. O sa may hunahuna ni mo atong imong damgo, Prof. Drac. Huna-huna. Dili ko magsigi huna-huna. Hadlok kang matinood, Prof. Hilom, Tadlong! Dili ang superhero mo'y makapatay na ako. Ako, mo'y makapatay niya. Sure, Prof. Oy! Ipalagot pa ko ni mo, Tadlong. Ay, lagot kinagot, Prof. Imbis ang superhero mo ay makapatay ni mo, o pwede pa kang makasukol, di na noon, kuya og high blood ray makapatay ni mo, Prof. Unsa? Among ayaw lagi si kasuko. Omle kuya kay mutaas man imong BP anak. Mong kalma lang ka pirmi, Prof. Makalma ka ha. Masuko ka, kalma lang yapon ka. Ha? Kinahanglang malumay lang gihapon ang masultihan, Prof. Di ka magpadasi mo kasuko. Unsaon man ako. Yan kung masuko man yun ko. Aw, magbinayot ka, Prof. Kagwang ka, Tadlong. Kagwang ka. Gihimo lang ko ni mong gago. Ay, sapol, Prof, ha? Masuko ka na ko. Ingon kang, Pat yung pigaw, Tadlong! Imo nang ibinayot. Ingnon ni mong, Pat yun ko ikaw, Tadlong! Ikaw na, Prof! So, di mo sakay mong bibig. Eh? Bitaw, no? Bitaw mo lang? Agay, Prof! Kitang palong mo ko ni mo, eh. Kung sa may gusto mo, napatyon na ka, Tadlong? Kana! Kana, Prof! Malumay! Correct! Di ka ma-high blood, ala, Prof! Kung sama-sam ng ikabisihan mo din sa laboratory, Prof. Gusto na akong mahuman man ako. Ang akong pagbuhi o balik ni Madam Nostra Kamala. Pinaagi sa cloning. Aron iyang matuis ang iyang mga panagna kani. Ay, hagbayar mga lang sigig ingon ako, Prof. Ngayon mo siyang buhion. Pero hangton karon, wa pa man gihapon kay na. Ayaw kong sa muka, Tadlong! Prof, ang BP! Ayaw kong sa muka, Tadlong! Kanda, Prof! Mamatay lang ka! Di niyo masakay mong BP, ala! Thank you! Thank you, Tadlong! Nahuda-huda na ko, Juno. Kabisan doon, wa na to masayre. Kung unsa o diin ang imong kagikan. Apan tingali ang imong pagkahibugso. Duga sa panahon. Nay Binsya, Kay daghan ka nagnatabangan. Daghan ka na og naluwas nga mga nagkinahanglan sa imong panabang. Ug sa panahon lang nga kung may magkinahanglan nimo, bation mong may musanting sa imong o. Ug mahibawan mo dayon kung hain kining dapita, ug imo dayong maatiman. kaha Nay Binsya? Mao kaha? Timingon akong atol sa bakasyon ng akong pagbiya din sa Santa Barbara. Kanang dili maapektuhan ang akong pag-eskwela, Malina. Kung musulti ka pa unta na ako sa matuod ni Hinungdan sa imong pagpalayo. Tingali, dili ko bation o kabalaka. Pero ingon ini nga dili ka musulti sa imong rason. Usa kini katanghaga alang nako, Juno. Mahibaw ang gihapon nimo sa hustong panahon ang tanan, Malina.
Tanghaga ka gyud dili lang sa uban, Juno. Lakip na usab nako. Malina, Kana kay dili ka musulti nako. Kana nagpasabot lang. Nga wa ka mahigugman ako. Nga kuwang ka sa pagsalig nako. unsa? Ayaw paghunahunag ingon ni anak Malina. Sabta ko utang buot. Kay wa ka pa makailan ako kung kinsa ug unsa gid ko. O unsa? Unsay buti mo ipasabot? Kay si kinsa ug unsa ka man di ay Juno? Ha? Tubag ako. Wala ka dungdang istorya si agaw ni Lindel Proteron. Nimpa ba? Nga, bakasyon ay ubiyas Juno sa Santa Barbara sa pipila ka mga adlaw. Mao ba, bro? Sa unsa mo kunong rason, ha? Ug asa mo kuno siya paingon? Kana may wala ko may bawo, bro. Kay bisang ko si Malina, wa may bawo kung asa si Juno ang paingon. Oh, kamusta ka, bro? Ano katawa mo ka, bro? Ha? Ano, bro? Wa na gid si Tyrone dinis ato, Lin. Nabiyahe na kuno ganinang sayo sa buntag. Oh, maayo hinuon. Aron wa na magsamok-samok pa nako. Namo ni Juno. Pero dili ko interesado niya, Lindel. Aw, dili bang ako gisultihan talang ka. Kay daghan may ang nalipay. Kay daghan ito siya mga babae dinis ato nga gibinastusan. La grabe law mo atong pangupawa palid ko Lindel, unsa may akong buhaton aron musulti gid si Juno nako sa rason. Sa iyaw niyang pagbiya dinis ato inig bakasyon. Ha? No, ambot lang May gisulti siya. Nga nakapaintriga nako. Ano, sa ba yung kisulti? Matod niya. Nga sabton ko siya. Kaya wa pa kuno ko makaila kung kinsa og unsa gid siya. Ha? Muna yung sulti ni Molin? O, Lindel. Maungwa gyud ko mahimutang. Nadugangan kining akong kalibog bahin ni Juno. Ay, pastilan, day Malina, namuhi na di ay mo sa eskwelahan. Ay, wa para pa ni abot si Jono. Ay, base karong tao-taon ni Anato. Wa ko may eskwela ra ng bensya. Uy, uwa ka di ay mo eskwela. Pastilan, nga naman. Kay may buot lang ko pakisayra ni mo nang bahin ni Juno. Kuan, unsa ba na, day, ha? Kinsa ug unsa man giday na si Juno ng bensya. Day, Malina. Nang bensya. Sorry kung mahilabtano na kayo ko sa imong pagsabot. Pero mahal na ko si Juno nang hinungdan nga. Ayaw, kay angayan nga pangayuan ug sorry na ko, Malina. Hisabtan ko ikaw. Pero gikasubo ko nga kun way gisulti kanimo si Juno, labaw na ko nga wa usab. Nang bensya. Unsa? Mo din nga wa si mo eskwela ganina. Kay dinhi di siya nimo nabinsya. Ay, pero nangayo siya sorry na ko, Juno. Kay mahilabtanon ra ko no kaayo siya. Pero hisabtan ko kaayo si Malina. Kung lakip ko dili makapasabot bisan sa akong kaugalingon. Unsa na ka? Kamu nga misagop lang ako. Kamu si Tatay Placido. Juno. Pero maabot lang higayon, Nay. Ang hustong panahon. Maabot ang gihapon ang hustong panahon nga mahibaw nato kung kinsa gid ko. O kung unsa man gid ang akong kagikan. Hi! Salamat gid in town. Bakasyon na gid sud og Malin. Wa na gyoy klase. Yes. Makarelax na gid ta. Yes! Hala no, grabe kay kong energy. Ikaw diha. Malina, okay ra ka? Bakasyon na. Ug mausab ka na higayon na nga mobiya si Juno. Ay, bitaw day tuod no. Mo din ganina pa kung nakamatikod nimo nga murag wa kay gana. Unsa may sulti ni Juno?
Madayon gid ay siya kung asa siya. Ambot niya. Kasi ambot niya, uy. Wala mo mag-istorya. Malina, Uy, hala. Nas Juno, ay. Oh. Kamu na pagsulti ni Dela. Uy. Tayo pa, uy. Len! Len ka na yun sa, uy. Malina! Na, kanang ikaw na lang pasabot ni Malina, Juno. Uy, kay tanawa. Kita bitaw ka nila ka. Nang luod kito nimo. napasabot ko na siya. Pero nasabot kong dili siya gusto masabot, Lindel. Ingon, ana man gud nang ma-in love, good. Kisa ba in love, uy, nga gusto malayos iyang palalab, di ba? Ikaw ba'y ma-in love, lalim ba? Sunda to ka. Pahawas ito sa iyang pagpangluod ni mo. Sige, nalagaw na. Inig pamuhi na lang. Gusto ko magkasulti mi nga way makadisturbo na mo. Nagdaw na ako, bro, Tyron. Nagwari si Juno og si Malina, Dri. Baba? Gano'n nakasulti ka man, anak? Ha? Bro Gardo? Kinakita mo na ako nagsulti sila si Lindel og Malina sa eskwelahan. Oh. Pero diyang nagpayo si Juno nila, taling may sipat ang gwapa. Baba? Hmm. Panit ikunupon sa inong daan, bro. Unya, paibawa rin ko, ha? Why beli mana, bro? Kwan. Mustar mga ng syudad. Yahaya na, bro, eh. Asa man tingali ka laag niya. Itagyam kay kaililinan niya. Oo, bro. Layon ko, Dre. Ganyan ka ito, adong kalingawan din, eh. Pero sa akong kabago, Dre, nabaguhan pa ko. Nag-adjust pa ko, bro. Kay di ako gutan nagtubo sa atong probinsya. At tingali sa nga-to, aanan ako, Dre. Suruya po ko niya, bro, eh. Kasunod, ma. Tutang ilaag niya, eh. Wala problema, bro. Pero ayaw sa na. Tuwingon ako ni mo. Ikaw na nga akong eyes and ears diha. Diha sa ato sa Santa Barbara. Say mo di mo sabot, bro, Tyron. Ikaw may mutaho na ako kung unsa na ilakaw diha. Labi na niya ni Malina o Glendale. O sa tanang butang nga angayan ako mahibawan samtang wa pa ko makabalik diha. Mula rin yung reporter, eh, bro. Aw. Maingon-ingon gid ah. Bro Gardo. Ya, sabi itong... ang pakonselo na to, nga eyes and ears ko mo ba? Ah, buang ka magpasuhol ka? Ha? Huwag mo gawing ang soul ni ko, no? Ang ako ba nga, pakonselo ba? Yan ang ganahan itong mapaho mo niya. Ang may mga bagong importante nga ngayon mong may bawa niya. Bida, bro. Nagkamaro naman sa ka, bro. Di mo na minaro nga ako. Pakonselo ka ni. Ay, okay. Sige. Ang imuon niyang pagsuroy diri syudad. Ako na'y bahala. Ako yung mga baga. Uy, klaro no, bro. Unsa klaro? Gawasan na, karabang. Unsa? Yay, paklaro. Laro ha. Kali sabot agad. Pagkatabaghak ba ani mo tawhana ko eh. Pasuhol ka na ako, ba? Huwag mo gawing pasuhol ko ni mo. Ang ako bang... Hilom. Ako sa minaruan ni mo da. Nga maro ng daan. Oh, napakadaya. Ay, laglay na pasabot, bro. Inabig gawin ako. Kasaylo ba? Nga, amigo, barkada na. Sumagot. Sabay magpinakaluyan mga amigo. Wala, bukod. Hilom na. Hoy, di ko nimo mabitik sa imong lipat-lipat nimong istorya, ha? Diretso wag unsay gusto nimo. Di kay magsigi pa kay pasumbingay. Ha? Amigo o barkada, ha? Unya, pinakaluyal pa gid, ha? Ana de, ha? Bro, paray gawin ako, bro. Ay, laglay na pasabot. Diretso ha, lagi. Pilay pasuhol nimo. Di magsigig pabilib diha. Sigig adlib diha. Eh, klaro na kayo na yung diskarte, bro. Klaro na kayo. Ha? Di na ko nimo malipat. Ay, bro, ay, kaya mag-igo, bro. Tanawa lagi. Ako may mag-igo. Tingsi ka lang animala ka. Sige! Okay na. Padadaan ko ikaw og 2,000 pesos. Okay na. Ha? Pangkonsuelo, ha? Apa? Ikaw ba, bro? Pwede mo na. Hello, boy. Suon ka sana ako, da. Ugma dayon. Padadaan ka kwarta. Pero basta, ha? Bro Gardo. Kung mo tawag ko, doon nagi balita ni mo habain ninyo. Ilabi na gyud ni Malina o Juno. Klaro ba na, Bro Gardo? Ha? Klaro ba? Pagkamarukoy tawana, loyal pa ko, no? Niya, pangwartahan na day ko. Hey! Pero padayunon ako sa pagpangita diri sa internet. Kung asa ko mahimong pakikitaan kini mga nabantog ng mga profesor, nga mo ay pinaka-importanting tuyo na ako din sa syudad.
Kaya di gumubalik sa amo sa probinsya. Kung wa ko'y ikapanghambog nila dito, inibalik na ko. Ilabi na ni Malina. Ipatawag ko na ko mo, Prof. Drac. Oh, kay may ipakita ko ni mo tadlong ug buot kong imong masaksihan. Kung salman sabla, Prof. Lain na sablang palpak. Unsay palpak? Dili na kana mahitabo tadlong. Dili na. Aw, kung dili palpak, Prof, tubtob. Ug unsay tubtob? Ay, gibalira ko na ko ng bot-bot. Hawak sa bot. Ay! Napalong mga, Prof. Kana tungod kay ugag ka. Si Ugag. Ay, gibalira ko na kong gago. Hala, no? Karon, tanawa tadlong. Tanawa ang resulta sa akong pagbuhi o pag-clone ni Madam Nostra Kamala. Tanawa, tanawa. Uy! Hala! Hala! Ha! Nagmalampuson ko, tadlong. Nagmalampuson ko! Salamat kami sugot ka Malina nga maging na ako din sa daplin sa baybayon. Human sa tong klase. Sulti dayon ko doon sa tuyo ni mo na ako, Juno. Malina. Nahibaw ko. Dako kagkahiubos na ko. Pero okay lang. Sige lang. Dawato na nako. Kay wa kay salig na ko. Kay dili ka tinuoray nga nahigugman ako. Unsa ko nang gipanulti nimo? Wa ka makadungog sa akong gisulti. Malina. Kay kung tinud-anay kapag nahigugman ako, sama sa akong paghigugman nimo. Wa ka untay ilimod na ako, dili ba? Oh. Ngano wa ka mo tingog? Ayaw kong tubagang pangupaw, Juno. Wa ka lang makasabot na ako. Tinoon na. O ako makasabot ni mo. Kay wa ka magpasabot na ako. O kay mo palayo ka manggid ka ha. Maayo pag magkalimtanay na lang ta, Juno. Maayo pag magbuwag na lang ta. Malina. Naon sa manggali, nagsige magkagila. Ano na ito po sa panagsulti ninyong Juno? Wa na mi, Lindel. Wa na mi si Juno. Ha? O si na mo si Juno? Nagbuwag na mi si Juno, Lindel. Nagbuwag na mi. Unsa? Ako, Juno. Mau ka na'y naita po. Wa ko masugot na ibin siya. Pero may insister gid siya nga makigbuwag na ako. Wa ko'y mahimo. Juno, anak. Dili ko makapugos niya na kay kung mamayo yung gusto, wa ko'y mahimo. Tungod pa lang sa... Juno, anak. Nganong dili mo naman lang siya sultihan o pasabtol sa tanan. Kung unsa ka, kung kinsa ka, galahi ka sa uban. Nga ikaw mismo ang gitawag sa kadaghanan o sotanero. Dili na Dili na kinahanglan. Kada kay mo yung hukom nga magbuwag mi. Nagpasabot lang ka na. Nga wa siya mahigugman ako tinutanay. Wa na ibin siya. Oh, Juno. Kay dili ingon nini ang tinudanay nga mahigugman ay. Di ba? Di ba na ibin siya?
Kay kung tinut-anay ka pang nahigugman ako, sama sa akong paghigugman nimo. Wa ka untay ilimod na ako, dili ba? Oh. Ngano nga makabutingo? Ayaw kong tumagag pangupaw, Juno. Wa ka lang makasabot na ko. Tinuod na. Wa ko makasabot nimo. Kay wa ka magpasabot na ko. Okay, kung mapalayo ka man gid ka ha. Maayo pag magkalimtanay na lang ta, Juno. Maayo pag magbuwag na lang ta. Malina. Nahugdo siya sa akong gisulti. Og ingon sa bitaktak niya ang kalibutan tungod ini. Oh, God. Juno, sorry. Sorry. Nagmahay ko sa kong gibuhat. Anong gibuhat ko man to? Napasakitan ako siya. Dili ko unta ka to ang buhaton. Dili unta. Juno. Juno. At sa may ako mahimo nga dili na ba siya mamati ako. Kanakigbuwag na ba siya nako. Pakakon ka, Malina. Pakakon ka. Huwag ko magdahong nga makahimo ka ni Anton ako. Huwag yun. Siya manunta ang tanan alang nako. Pero ganong... Ginoo ko, unsa ba to? Mura ba ko kialimong awan? Mura ba na may napati kong misinggit? Nagdambo ba ka ako o gialimong awan? Ay, napuguat ko. Bikusog ang kuba sa kundugan. Mura man hinuon ko nga. Kauhaw ba, oy? Muinom ko. Nagsiningkitay. Sa pagkahidahit na po, Diyos ko. Parang nagkakulingan ang mga tao sa gawas. Pero, hain si Juno. Magsusi ko. Juno, anak! Anak, nagkamatik ka ro. Uy! Napansin ko din sa supa maghipya. Masing ginawas. Ko, Diyos ko, sunog. Nasunog ang mga kalubihan sa baybayon. At may mga kayo sa ibabaw sa dagat. Duho ko, sagot kinigihita mo, Imposible gid nga kilat ulit lang nagasunog sa mga lubi. Oy, Ay, ako na tubig sa dagat. Mga tubig bawal. mga silingan nga no bane. O sa magkinigihita mo, ambot pinsya. Basta daghan ang nakadungog nga may tao nga kusog nga bisinggit sa kuan. Puno-kuno sa kasuko ang tingog. Namura kong dinhi magagikan sa may bayon. O mauna to, humanad to. Nakaguliang na lang mikay. Naunsa ba nga nangasunog mga lubi din sa may bayon? Wala mo na kayo sa may sunapitaw. Daghan may posible mo itabo. Diyos ko. Oh, hay pa din si Juno nga imong anak min siya. Kuan, nangita bitaw ko. Nahadlok ko kay tingalighain siya.
Nanghilo man sila nga mitanaw nako. Mga silingan ngano, naunsa mo, ha? Nauli nag-abog mga silingan human nila mapaong ang kayo. Kalain silang tinanawan ako. Mura pag... Nadlo ko. Kaya tingali may kalabutan si Juno niini. Diyos ko. Oh, may tao. Si Juno. Juno? Diin ka, ha? Nga nung karoon ka lang mabalik. Kanina akong nangitan mo. Ganong ikaw ka lang mitutok na ako, ha? Sa di ko sa tinuod ko din ka. Uktubak ako. May kalabutan ka ba sa pagkasunog sa mga punuan sa lubi, daplin sa baybayon, ug sa katingad ang kayo ibabaw sa dagat kaganina? Doon na ba? Tubag ako, Juno. Unsa ba, oy? Nakapati ka na ko, ha? Tubag ako. Paselo ako, Nay. Paselo ako. Kung bao, gusto ko, ikaw mo Nakasa ako, Nay Vincia. Nakasa ako. Ginoo ko. Oh, usa? Mo na natabo diya sa ato? Gogardo? Oh, overteron. Og na ba magkonse mga hugi-hog ni sa ato? Sa idong na itong nagtabo sa may gabi, Unsa man, bro? may kalabutan si Juno sa pagkasulog sa mga kalubian. Og sa mga patinga, nga kayo ibabaw sa dagat. Unsa? Saksi ka, Tadlong. Saksi ka. Nagmalampuson ko sa pagbuhay pagbalik ni Madam Nusra Kamala. Engon sa di ko magkatuhoy ni Prof. Drac. Pero mutuon na ko, aron tamadali. Katuhuan, dili. Misugmat ka, Prof. Unsa tong gisulti mo? Ako. Matod ko, Prof. Dili ka bungol. Pero, Prof, buhi naman ka na si Madam Nostra Kamala sa sodya ng bildo. Nganong wa na siya maginhawa? Ablihan ko ang automatic nga bildo. O hika pa, kung wa ba siya maginhawa. Ani, Sige. Hika pa siya, Tadlong. Hika pa. Murag palpa ka, Prof. Kay wa yun siya maginhawa. Kung wa pa ang rubumot ni Professor Draco, patay na si Tadlong nga gituok sa clone ni Madam Nostra. Samtang si Tyron nagtinguhag yun sa pagpanimaos ni Juno tungod niya atong nagkaaway sila. Unya, miabot na kanila ni Lindel ug Malina ang ilan na usab nga istorya bahin kanila ni Juno tungod sa hitabo si maaging gabi. Gikalalis ni Lindel ang mga tao kay dili man sila mutuo sa mga istorya. Miadto sa bahay nila ni Juno aron unta magkasulti sila si Malina. Apan nadispaya sila, kinakabiya naman ni ay si Juno. O kini daw ikamatay sa babay. Mga higala, ni ang laing sumpay ning atong sugilanon. Juno, ang superhero. Kung ingo naman lang gani ni Ini Lindel, maayo pagmamatay na lang ko. Mansa? Uy, Lin, ay pagbinuang diha. Uy, ayaw gindaha ko ata, ha? Kayon sa pa may kapuslanan sa tanan, ngawa naman si Juno Lindel. Iya naman ko gibiyaan. Gibiyaan ba, uy? Maingon dito siya di na mabalik. Wa man ka, ha? Wa. Unya. Pero gibuwagan ko siya. Sa pagbuwag di ay naman niya. May uyon di ay siya. Wa. Ako rang tanang istorya. Kaya di rin ako gusto mamati pa niya. Mao na diha. Imong sayo.
Anya, o papatay-patay ka. Akuya ni mo. Na, ay siya diha. Gwapo ra ba si Juno? Daghan na bang naibog niya? Ikaw, cute. Lindel. Di ba mingon magkasiyang mo balik? Di mo balik. O lagi, pero kanus apa man. O gusto pa, unsaon man ako siya sa pagpasabot, kaya nagmahay ko sa akong gibuhat. Nga pagpakigbuwag niya, Lindel. Unsaon man ako. Sakit man alang nako ang pagbiya ni Nanay Binsya dito sa amo. Apan kinahanglan ko usab nga masayran og mailan kun kinsagid ko. Og diin ko gikan. Kun nganong lahi ko sa uban. Ug si Malina. Siya daw tanan alang nako. Gawas ni Nanay Binsya. Pero iya ko gipasakit. Malina. Nagkakita ka ni Tadlong? Uy, Robomot. Ang robot nga kamot. Dawata. Ha? Para ako na, Prof? Oh, Tadlong. Igatulo na kini sa akong nabuhat nga Robomot. Hey, ay, salamat. Salamat. Daghang kay salamat, Prof. May akong gusto nga magbansay-bansay ka sa paggamit ni ini. Why problema, Prof? Maayo kay ko ini. Ilom. Ayaw nagpamutbot. Multifunction. Yan ang maong Robomot. Gi-upgrade na ako ka na. O gusto kong magbuhat o daghani ini. Pero dili na yun makalingkawas na to ang superhero. Kung Prof? usab siyang ikabagat. Kriyot. Ang intercom. Guard. Hello, Prof. Dari kita ilmu des gawas. May nangita na ako. Kinsa man siya? Ug unsay iyang tuyo? Unsay tuyo ni tawhanan ako? Pasig ang imong pinaangkan, Prof. Dra. Gago. Lalaki ang nangita na ako. Aw. Ay, dala siya, Prof. Napaabot ni mo. Ah. Ikaw may nangita na ako. Maing adlaw kanimo, Professor Draco La Santelmo. Ikaw? Nganong nasiga ang imong mga mata, Professor? Nakaila ka ba nako? Ha? Professor? Professor Dracula Santelmo? Ayaw kay Bong kung nganong misiga ang mga mata ni Prof. Draco Higala. Ay, sigya doon siya matadaan. May isulti ka, Tadlong. Ako, matod ko, Prof. Dili ka bungol. O, bitaw. Dili ko bungol. Professor? Dada siya dito sa Tires, Tadlong. Ato ko makiksulti niya. Pero dayon, Prof. Nagpaso-paso siya. Sa ako lang tanaw niya, utukan gid siya. Mailan kay nga bright kay siya. Kay dakog agtang og sinaw pagyud kayo. Ikaw si Tyron? Ako si Tyron, Professor Draco. Tyron Bayatilis. Tyron Beatilis. Oh. Igunsa nimo si Pilar Ipil-Ipil. Ha? Wa man ko makaila ana, Professor. Wa ka makailan ni Pilar Ipil-Ipil. Artista sa Manila. Di ba na siya Pilar Pilapil, Professor? Oo. Husto. Maud Aaron. Pilar Ipil-Ipil. Pariente tingali mo kay. Mura man ang Beatilis o Ipil-Ipil, di ba? Mao magha, Professor. Sige na lang. Ayaw ko kinanggawi sa pagtubag. Sorry, Professor. Kay hanggaw na kong daan. Ibahiyon ka. Wa, Prof.
Unsa imong tuyo nako? Nganong miabot ka din sa bukid sa akong residensya o laboratorio? Kay usa ko sa imong mga fans, Prof. Daghan kay fans man. Um, Unsa nga fans? Binangkal, panburikat, bahog-bahog, unsa pa? Kining dili man paan nga makaon ang buot na ko ipasabot, Professor. Ang fans ba? Fans nga akong giingon. Usa ko sa imong mga magdadaig. Mao na. Gisuwayan ko lang ikaw kung unsa kalantip ang imong pangutok. Pero, unsa ituyo mo? Sulti. Niyagi ko, Prof, kay dugay na ako nagsunod sa imong pagka-professor, sa imong pagka-scientist, sa imong mga nahimo, ug nakadaig kay ko ini. Nag-research ko bahin nimo. Ug dako kay na akong pasalamat nga nahimamat ko ikaw. Kay buot kong makigigala nimo, Professor Draco. Kay gusto kong mahimong usa sa imong mga estudyante. Professor? Kung nagsunod ka na ko, wa ka pa din may baong nga dugay na kung wa na magtudlo. Huwag, may retiro na ko. Nasay ko, Professor. Apan, giidulo ko ikaw. Hinugnan nga gusto usab ko nga may sama nimo nga Professor o gamhanan. Pagkadako na sa kausaban ni Dapita, tungod sa daghan ng mga tuig nga milabay. Ana ang mga tipaka sa bahay nila ni kaning Tatay Placido ug Nanay Binsya nga mihagba na sa yuta ug nangadulot na kawanay nagatiman. Daw na hinumduman ko pang mga adlaw nga bisan udto pa. Ngit-ngit na kayong palibot. Kalit na may kusog ang uwan o may unos. Mura ka na ako na hinumduman. Kinsa magag ko. Kinsa ka matjuno. Laumi Binsya nga mubalik si Juno din Nagaila ko sa imong anak. Oo, gam nasayod ka kung unsa kaniya kamahal. Pero kados apa man siya bubalik kini sa Santa Barbara, Timoy. Kados apa man. Binsya. Bubalik pagkahasya din kung mailhanan niya ang matuon niyang mga kinikanan. O kung bubalik man, hiabdan pa kahapon ni Juno nga buhi sa iyang pagbalik. Binsya. Naon sa kabaya. Ayaw paghuna-unaan ha. Kasama nag-imong kihiwa ang akong kasing-kasing. Pahuway dati, Boyoy. Mahibuot man lang sa nemo. Sige, kataw Yamiri kining kabos. Nga igo lang mipahungaw sa utot sa akong gugmang naghuot. Aron dili butdan tungod sa panuhot. Arang-arang kami katawa ka, Binsya. Kinsa may dili makakatawa ni mo, Timoy, nga nagpasagad ka man lang balak diha. Bitaw. Sa balak ako nagpasagad. Pero ang gugma kong gihalad, way pagkatunas ug way paglubad. Baway dati, Moy. Tiguang ng tuhod ni Manoy. May pagmubalik ka sa imong pagpamasahirong tricycle kay daghan pa sa kugbuhaton. Naglangay-langay ka lang yun nako. Anel lang sa agod ko, Binsya. Ipasalig di ako ni Dong Jono nga bantayan ka. Ay, lumoy, unsa ko diri. Batang way buot kay imong bantayan. Sige lang, good. Ipatawag lang unya takag may patabangan ko nimo. Ay, tiguwa nga.
Bye-bye, Bensya! Pastilan, si Teboy makapahimuot. Oh. Kumusta nakakaroon ng akong anak? Si Juno. Juno, mahikaplagan pa niya ang batuon niyang mga kinikan. Mahikaplagan pa niya kini. Maayo, nagpin siya! Nagpin siya! Maayo! Oy, Maayo! si Maayong Lindel adlaw! ug Malina ay nga nung nasuroy maning duha. Nagsabot mi si Lendel nang, Bensya. Nga tagsuroyon ka din sa inyo samtang wa pa si Juno. Mao ginanang. Mao ba? Kining mga babayahan na, oy. Ay tingalik pangasabaan mo sa inyong mga ginikana na. Bakasyon ron, o niya ni amo na ako. Dili nang uy. Kasabaan good. Manangit magud mi sa amo. Di ba Lino? Bitaw nang. Nang? Grabe hagod atong mangupawan ng Binsya. Salamat kaayo ninyong duha. Kaibisan pa sa mga tabi-tabi ug ngilad nga mga istorya batok namo. Wa gyud mo mausab. Salamat gyud kaayo ninyong duha. Ayaw lang ko't paghilak nang. Bitaw nong. Dali rabasad kaming madaha si Malina. Ana, pag hinilakay taro ninyo ron. Hala no, kumusta na ka si Juno nang no? Ay, Unsa may iyang sulti nang? Kanus amang kuno siya mo balik. Kanus amang kuno ng Binsya. Dagan ako ng pangutana din Pero huwag kayo makaistorya na ako bahay nila ni Tatay Placido. Og naibinsa sa dinhi pa sila magpuyo. Si Manukanot unta ko nung ilang suod. Nga bawang mas nakailaw na suwito nila. Kaila kining suod. Apan, dugay na sa bining namatay. Pero may gisulti itong tiguang. Nga na ako na istorya sa una. Nga nahibong ang mga tao in Dapita. Kung ganun namiya sila si tatay o nanay din Wa sila masahid nga tungod ako maong namiya sila din Makarikul ko sa maong paghitabo. Pero ang akong gigikanan kung kinsap gid ko o kung din ko gikan wa gid ko mahinduman. Gano'n man. Gano'n man Mahal nga Haring Saturno, pagmata. Sudaw. Nagdamgo ka, kamahalang Saturno. Nagdamgo ko sa ako duwang anak. Mao ba, kamahalan? Dako ko nung buhi ang akong anak. Nga nawa di sa Jupiterium. Dako ko siyang buhi. Ug ana ako no sa usa sa mga planeta sa universo. Unsa? Usa lang kana kadamgo, kamahalang Saturno. Og dili ang ayan nga tuhuan. Tinuod ka na. Apan, muragin og tinuod ako dangko. Nakita ko mismo ang itsura sa akong anak. Nga hapit na mo 20 katuig nga nawa. Dili ba, nalimtan mo naman siya kamahalan tungod sa kadugay na sa panahon? Tinuod ka na. Apan may mga higayon, Gyud, nga may numdum ko niya. O gadili dayo ko makatog.
Kay wa ang mga magasulbad, ugway na sayot. Kung ngano, o kinsi nagkuha sa mong anak, ni Neptulia sa iyang pagpaganak. Kalimdi na lang siya, kamahalan. Nagtuo kong patay na siya, kay gamay pa siya nga nawa. Pero ngalong hamukon magyugos sa akong damko. Dili kay makausa. Makaduha o makatulo na ako ng damko ni ini. Nga dako kunong puhi ang akong anak. Bunga lang ka na sa imong pagsige guna-una aniya, kamahalan. No, nagtuo ko. Nga kining akong damko. May koneksyon jud sa akong anak. Kamahalan. Hinungdan nga nakulahula ko. Nga suhiron ang tanang planeta sa universo sa kawalangan. Mamasin kong hikaplagan ko ang nawa na mong anak ni Neptulia. Ningaw ng kagabiyon. Nindot kang hangin din sa mong dapit ka na eh. Bisang tuod mga dahon sa kahoy kining akong yapin. Apan nindot king akong pagkita. Bisan way buwan ang kawanangan. Apan tugod sa daghang mga bituon sa langit. Klaro kaing kawanangan. Tinaw kayo. Way bisan kamay na lang panganon ang nag-alis akong paglantaw sa ibabaw. Kinao ko. Kinsa magig ko. Diin magkugikan. Maong dako og siga na kayo ka nagmata si Prof. Draco Tyron. Kana, tagod kay hapit di na lang siya batog. Magsige na siyang pamawaw diha siyang laboratory. Sa pag-estudyo o pag-discover sa mga bisan usang butang na masuod siyang utok. Musugot ay siya kuway kaon-kaon. Hinunggan nga, sige ka paso-pas mo, misamot ang iyang kasinyalan. Tadlong. Pero way sama siya kautukan. Wa pa'y butang nga iyang ginuhuna, nga wa pa niya mahimo. Mo ba, Tadlong? Itinguhan niya nga may sama sa superhero, nga nabaniog karon. Og buot mo kontrol sa tibok kalibutan. Unsa ka to? Superhero? Oh, superhero. Usan niya na kay gayon, may sunog sa amo sa Santa Barbara, sa lungsod. Ug moto'y nakaluwa sa mga natrap sa sunog, ang ilang giingon nga superhero. Nga gitawag usab sa uban og Superman. Taga Santa Barbara ka di ay, Teron? Oh, taga Santa Barbara ko, Tadlong. Pastilan. Pagkagamay ra gyud is kalibutan. Ha? Human sa maong hitabo, dito may si Prof. Draco sa Santa Barbara. Sa tiguha nga makita na mo ang superhero. Unsa? Okay. Among nadiskubrihan, Tyron, nga naagyod magpuyo sa Santa Barbara, ang gitawag nilang superhero. Professor Draco. Interesado ko niya. Og konfirmado, Tyron, gamit ang akong detektor nga na sa inyong dapit, ang superhero. Usasab kay gayon ni ana, Professor Draco, nasunog ang laboratory building sa among eskwelahan. Ug daghan kay ang natrap nga mga estudyante sa ibabaw niini. Apan miabot ang superhero ug naluwas sila niini. Dili mo na ako ang ngayon pang sultihan bahin sa gitawag sa kadaghanan og superhero. Tyron, kaya na-estudyohan ko na ang iyang kinaiya. Ug tungod sa akong ka-bright, kaya ko na kayo siyang makuha ug mapatay. Professor Draco. May lain ko isulti nimo, Professor. Ambot kung mutuo ka ba niini o dili. Pero dito sa among dapit, usa sa pinakasuok nga barangay sa Santa Barbara, may nailan ko og kani giisip ng suod ni Higala. Apan karon, tungod sa among panagribal sa usa ka babae nga nahimo na niya karong hinigugma, nagkabangi mi.
ug gikaaway gani namo siya uban sa akong mga barkada. Ug sayo na kaimi niyang gilupig kay nagtuo ko nga naa siya talag sa akong gahom nga nahuptan. Uy, Unsa? Oh, sa atong panagsultiro ninyo ni Tadlong Professor Draco, nakapanginukto ko og nakaunaw na ako. Nga kini nga akong di pasabot nga tao nga akong gisulti ninyo, lagmit may kalambigitan sa ilang giingon nga superhero. Kinsa siya, Tyrone? Sultihi ko! Ug isaysay ka na ko ang tanan mong namatikdan ug nadiskubrihan niya. Oh, pamati Professor Draco. Kay isaysay ko nimo ang tanan. Kanindot sa kong gibati nga naglantaw sa mga bituon sa langit. Huwag ko makasabot sa akong... Diyos ko. Ganong ingon ini akong gibati. May mga bituon sa langit nga nagkidlap-kidlap. Apan, nasa uban nga dili makidlap. Ug suma sa pagpasabot sa science. Mao kini ang mga planeta diya sa kawanangan. Unsa ka ang ana diha sa tagsa-tagsa ka mga planeta? Makaya ka na ako kini sa paglupad? Nakita na ko ang pag-abot sa space car nga gisakyan sa imong mga sundao sa kawanangan, kamahalaw sa turno. Diin sila gikan. Gisuwayan nilang suhid ang usa sa mga planeta diyan sa kawanangan. Ang Mercury. Gipasusi na ko nila kung unsa ang estado sa mga planeta. O niya, kamahalan. O sa may ilang na-discoveryhan. Komposisyon sa gas ang maong planeta. Ug way oxygen na sarang maghatag og ginhawa sa bisan unsa ug buhi nga linalang. Ug dili kay kana lang. Duol kayo kini sa init ug nagbaga nga adlaw. Busa way mabuhi niini. Kabahin ba kini kamahalan sa imong tinguha nga pagpangita sa imong anak? Gikapanaad ko na sa namatay kong asawa na si Reyna Nepturia. Napisag usay may tabo. Samtang buhi pa ko. Pangitaon ko yun ang among nawang anak. Suot na sa 20 katuig ang bilabay. Nagusig lang ang imong mga sundao sa kawanangan kamahalan sa ilang panahon. Kay pulos walay kinabuhi ang tanang planeta sa kawanangan. Gawas ni ining planetang Jupiterium nga atong nahimutangan. Mao kanay na diskubrihan sa atong mga katiguangan og nag-estudyo sa estado sa madag planeta. Pasag di lang. May buot lang kong kumpirmahon. Kay may nakataho ka na ko sa hilom. Ngang pagdiskubre nila kanis kawanangan ug sa kinabuhi niini. Nasagulan og bakak ug panglimpong. Unsa? Unsa'y buot nimong ipasabot kamahalan? Kaya di ko pa kini masulti kanimo. Apan pasag di una, ngang ako mga sundao sa kawanangan, matapos sa kong isugod kanila nga misyon. May mga mananap na daw sama sa tao ang mga kabuot. Ang sa'y puti pasabot din eh. Ganun nagbalik-balik kini sa kaudang ko. Unsay koneksyon na sa akong pagkaako. Unsa man Ginoo.
na o ng big screen na nakita na ang monitoring sa tanang dapit sa kawanangan gikan dinis Jupitorium. Hoy, ang sakyanan sa mahal nga rin sa turno. Wa siya sa iyang nayamutangan. Kailangan lang matawagan ko ang mga sundao sa kawanangan. Alam ilaking masusi. Anybody nga namatay karon sa sundao sa kawanangan, may importante kong i-report ninyo. Palihog sa pagtubag. Yes, ato. Pagpaila kung kinsa na. Wala akong makikita sa screen. Wala akong makita inyong itsura. CF-69 kini ato. Hoy, ang robot nga bastos ug porma. Ikaw din eh? Ako, down ato. Kumusta imo experience F-69? O nga, sarang ta mag-iskot nila ato. Pasig may nag-monitor na to. Lisod kayog may bawaan ta. O sabay imo kabalakan kung wa ka magimog binastos F-69? Naka mag-iskot ala ato. Unsay imong i-report. Nawa ang sakyanan sa ari sa kawanangan sa iyang naimutangan. Pasig gigamit sa bahang nga hari ato. Pasig naglibot siya sa kawalangan. Maoraban ka na iyang ligaw, dili ba? Oo, pero wa man siya magpaibaw na ko. Kauban man unta dito niya sa iyang mga pagsusuroy sa kawanangan. Mao ba? Isuway og review ang auto record monitoring sa area. Then mahimutang ang iyang sakyanan. Makita niyo nito kung kinsa ang migamit sa sakyanan sa bahang nga hari. Sige. Ako susunod. Aron, i-review. Ya, ang monitoring shoot sa area. Hoy! Hoy! Ang mahal nga rin sa todo. Siya rin may gamit sa sakyanan. Misuro siya payon sa usa ka planeta. Hoy! Mura siya nagpahingon sa planetang Earth. Usa ka buotan nga pagkaanak si Juno Malina. Walay saban iya ka matinahuro namo ni Placido. Mapinanggaong klase sa pagkaanak. Mas palabihon pa niya nga siya ang mag-antos kay namo nga iyang giilang mga ginikanan. Nang Binsya, unsay? Ay, Diyos ko. Unsay buot nimong ipasabot ng Binsya? Nga dili ninyo tinuod nga anak si Juno? Ha? Mao ba ng Binsya? Malina, kuan kining. Nang Binsya, husto ba ko sa kunabati? Dili ninyo matuod nga anak ni Placido si Juno? Diyos ko. Pasayloon lang unta ko ni Juno Malina. Sa ko pagsulti ni mo sa batuod. Nga dili na mo sa batuod nga anak ni Placido. Hug nga hikitaan lang na mo siya. Usa ni anak kahigayon dito sa kanina mong gipuy-an. Pero, wala ko'y mahimo kay nalibkas na kini sa kumbaba. Nang Binsya. Pero ay sabag among pagmahal o pagpangga niya sukad pagayon sa gamay pa siyang bata. Nausab ang dagan sa among kinabuhi niyang miabot si Juno namo ni Placido. Ug ang tuyo sa iyang pagbiya mao nga buot niyang masayran kung kinsag yun ang matuod niyang mga ginikanan Malina. Kay gusto niyang mahibawan kung kinsa ug unsag yun ang iyang kagikan. Unsay buot nimong ipasabot nang? Nganong miingon ka man nga buot niyang mahibawan kung unsa gid ang iyang kagikan? Ha? Nang Binsya? Iko na nga nahibawan ni Malina
nga dili na mo matuod nga anak ni Placido si Juno. Pero sa iyang pagkasiya, sa iyang pagkakatingalahan ug sa pagkadaghan niya og abilidad, dili niya kiniangay mahibaw-an. Dili gyud. Nag-unsa di ka dito sa ilang nambinsya, Marina. Wala lagi ka manana ko. Ha? Kuan, dili man ko doon mo ay akong tumong sinang binsya, pero kay sa tanaw na kong duol naman ang ilaha, mihapit na lang ko, Lindel. Di inday ka? May gisugo si kuya na ako dito sa ilang nampilang ba? Nakaila ka man ni nampilang, di ba? Oo, kaila. Onya, kumusta man taon ang tiguang dito? Kuan, nalipay taon kaayo siya nga giduaw na ako. Mao ba? Taon sa dinang binsya, no? Kuan, musuroy di ipod ko dito karong hapon. Dili paron ay kay init kay panahon. Ikaw? Ay, basi ganahan ka mo palit dito inig hapon. Magluto man magbalanghoy nga puto ug budbud. Tanatos ng binsya dito. Sige. Hapitan lang ko sa amo iniglakaw ni mo. Sige, Malin. Agiunti ka, ha? Pero, Lin, dili man siya ang taangay nga biya-biyaan ni Juno sinang binsyano kay tiguang namang good kaayo. Ha? Ay lang kalain, ha? Nganong malain man ko? Bitaw, husto ka, Lindel. Pero may klarong rason nga nung mibiya si Juno sa ila. Pero mato din ang binsya nga, dili madukay. Mobalik raman si Juno. Mauli na siya. Nagkahiskot ay mo bahin, anak? Oo. Pero may klarong rason si Juno, Lindel, nga nung wa siya karon sa ila. Mahinungdanon kaayo alang ni Juno ang iyang pagbiya. Kay bahin kini sa iyang pagkasiya. Ha? Unsay buot mo ipasabot, Lin? Ha? Unsa? Dili may musultihan ko si Lindel sa among gipanagsultihan ni ng pinsya. Dili ko buot na mahiubos siya na ako. Labi na yun si Juno. Taon-taon na ko din eh. Pero, wag ko'y nakuha ng mga impormasyon. O bisan ti mailan na lang. Kabaghatag og giyan ako or may bawaan ako. Kung kinsakit ko. O kung sakit ang akong kagikan. Paitiri mo balik na lang ko sa Santa Barbara. Kinasayod ko. Nag-ulgit si Nanay Binsya sa akong pagbiya. Tigong na siya. Og dili ko buot nga masakit hinuon siya tungod nako. Sa tanan mong gisulti na ko, Tyrone, bahin niya nang giingon mong Juno. Kung tinuod man ang imong gisulti nga may nadiskubrihan kang mga katingalahan niya, nga siya may kalaki o abilidad, nga wa ni bisan kinsa o sa ordinaryong tao. May posibilidad nga may koneksyon siya sa superhero. Nakasiguro kong anaaragyod sa Santa Barbara. Professor Draco, nga sa ato ba, may posibilidad nga si Juno mao ang superhero? Nili pa ko magkatubag ni mo niya ng imong mga pangutana, Tyrone. Apan kining akong mga kaimanan din sa laboratory. Ang akong mga imbensyon. Dakog ikatabang sa pag-ila kung kanang Juno imong giingon. Maubag yod ang superhero. Unya, sa pa may mong gipaabot, Professor Draco? Ganong mag-usay ka pa man sa imong higayon? May mong mga tudayin taron sa Santa Barbara. Aron imo di bang mahibawan o makumpirmar kung ang akong giingon nimo nga si Juno may kalambigitan o mabagid ang giingon natong superhero? Ay
Ayaw kong tudloy kung noon sa akong buhaton, Tyrone. Kining Professor Draco, Ingon ka ba yun ni anak ka presko? Mau pagani atong panagkaila. Ingon anak ka nakahat. sorry Professor Draco. Ang ako Ayaw nagpadungga pa sa imong pagpasabot. Dili ko ang imong tudluan kay mas utokan ko kay kanimo. Upay mong makabiya ka na din eh. Professor Draco. Unsa pa imong gipaabot? Makabiya ka na din eh. Sa tanaw lang nako atong tawhana, Prof. Lisod kayog imong uyunan. Kuyaw kayog mulabaw patuni mo kabot-buton. Agay! Tapal dong sap! Kay maghinanggaw ka gihapon. Naibaw ka ba? Ngawa mo'y kalainan atong tawhana. Ni Adtong Tyrone. Ngano, Prof? Nakabintaha din siya sa akong kagwapo. Hilom, tanong. Asa gud kuha ang imong kagwapo? Ang inahan rin yung tingali ni mo, mao'y miingon nga gwapo ka. Pero hastang sa amin, kung manamin ka, pikatan pa ka. Oswa! Hak, animal. Didiritso kong insulto niya to Professor Draco na. Ha! Nagsalig lang siya kay Professor siya. Pero sige lang. Jutay lang ang pag-antos na ron. Jutay na lang ang pag-antos. Mailob lang yun. Kung daghan ka na unyag makatunan, malabuan mo ra unya ang maong profesor. Malabuan ra unya mo siya. Ha? Mag-uban kitong tamin ni Lindal sa pag-ani sa inyo ng binsya. Pero, nagluto lagi silang puto o budbud nga balanghoy. Unya, upamangkod maluto. Maunggi pauna na lang ko niya din sa inyo. Nagsabot man sad mi nga, ubanan ka na mo karong gabi una sa imong pagkatog. Ay, kitikyong mga anak ka, ha. Ayaw na lang ko kasulap ang inyong kaugalingon, oy. Naaman ang pag-umangkon ni Timoy nga driver sa tricycle. Mao man ay iyang gipauban ako magabi, eh. Mao ba? Uy, kinuo ko sa barong mga puto. Tanaw sa baybayan ng may mga taong armado. Mga pirata ka na. Oh, Diyos ko. Manotas bahay namin siya. Padali na. Bali na. Oo, day. Ay, ginoo ko. Ginoo ko. Diyos ko. Gipahunong kanila, day. Ayaw maghunong na. Padali. Ayaw ka. Malina. Malina. Hindi na sila nang paingon ako. Nahabang, Diyos ko. Juno! May nagkinalan sa kupalabang. Ug mo may nabati kong tingog nga. Nagsanpit sa kungan ug nagagpanabang. Ako ipensya lang akong nauna. Sa amo sa Santa Barbara? Sa dulo sa Mumbai? Dili, si Malina. Nagkinalan siya nako. Kinalamamutin ko sa amo. Pakusgan ko nga akong paglupad. Ginoo ko! Gidaan nila si Malina. Ilang dikarga sa pambot. Malina! Nagpinsya ka ba? Ay, Diyos ko! Gidaan sa mga pirata si Malina. Juno, anak, hain ka! Mga silingan, maluoy mo! Gidaan sa mga pirata si Malina! Manawag ng mga taga-barangay o mga pulis! Maluoy taon mo, oy!
Sayaw na ta. Diya sila yung sa pambot. Mga buang, dadun siya sa tugtaguanan sa Isla Batong Idom. At doon ako siya kunis-kunisa dito. Mga buang, Sharet, Bluetooth lang, Bluetooth. Uy, sige langgam. Ang superhero! Hoy, ano na siya? Hindi mo po, katuloy daw kami hitabon ninyo! Si Superman. Kiri ay, taraw-tag di pa siya matagal. Wala ko siyang kusilon. Superhero, magbantay! Ay, Diyos ko! Animal, usay dili ba doon na? Iurot ko kini pala si Mulawas, animal! Uy, wala tawagin mong bala! Karon, ako na po! Bawalin niyo siya sa mga bala! Magbantay! Ayaw ko lang palaguta! Nasunog sila! No! Huwag mo sa kanya! Ulayan! Salamat ka di mo, superhero. Dagan yung kayo salamat sa imong pagluwas na ako. Huwag kayong ipasalamatan ako, miss. Gibuhat ko lang ang ngayon na buhaton. Kunwa ka pa. Hayan, nadaog na panamas-namasan ako ni atong mga tuhana. Gusto na sa iyong paghilak. Huwag ka na ang kabalakan. Luwas ka na. Amot kun unsaon ko ikaw sa pagpasalamat. Sa gikaigon ko na. Huwag kayong ang pasalamatan. Kay dili ko sa mapasaylo ang akong kagalingon. Kung doon na pwede ako mahitabo ni mo. Unsay buti mo ipasabot? Dili pa karon ang panahon nga masabtan ko ni mo. Ibalik ko na ikaw sa daplin. Balik ni nanay. Unsay nanay? Itugpa ko na ikaw sa daplin, sa baybayon. Oops. Sige. Hangtod sa sunod na ito palagita. Ayaw sa pagbiya. Itutuksan ako. Ang imong bayon. Ang imong palog. O karon pa na ako maklaro ang imong tingog nga. Ngawa na ta sa ibabaw. O wa na kusog kahangin. Diyos ko. Dili mahimong masayop ko. Ikaw kini Juno. Ikaw ang superhero, dili ba? Ikaw? Malina. Ipinsar nako maayo ang tanan tatlong. Ug nagtuo ko. Giduol ras ka matuoran ang gisaysay ni atong Tyron diri nako. Ginginganlan niya Juno. Mao ang superhero. Sure ka, Prof? Wa pa ko kachur. Pero ahak. Nagkasuon man yan kung imong kagwanga ka. Tabagak. Maudalion ko kining akong trabaho sa laboratory. Kaya humanini. Mato din kita balik sa Santa Barbara aron masuta na to. Kung kanang Juno, maubagyod ang superhero. Ay! May tawag ang gwadya, Prof. Pasig magkikisulti mo ang intercom. Usa to? Hala, nabali di ay. Ang intercom, Prof. Akong tumagon, ha? Hello? Hello, God? Hello? Usa ka lang di magkabutubag? Hello? Dili na mo tubag kay nabaliman. Aw, engno na kong lohe? Karana kayo na tadlong. Karana kayo. Wanay lami. Ang intercom mo inabali ni mong tubag, kagwang. Usaw man pagbalik intercom, Prof. Oh, com enter?
Buwang-buwang! Ambe. Gilab di man mong enter, Prof. Hello, intercom. What? God, Prof, ay, dili intercom. Hey! Kagwang! Maulian pagkata ini. Hello, guard. Unsay tuyo nimo? May nangitan ako. Kinsa? Salamat Professor Draco nga giatagan ko nimo gigayon nga makasuod og balik dinhi sa imong laboratory. Gipasud ko ikaw, Tyrone, ug balik din eh. Dili tungod kay misalig ko nimo. Oh. Professor, Doon na lang ko'y gusto pang masayran. Gikan nimo. Bahin niya itong giingon mong Juno. Nga gituhuan kung may kalambigitan. Uba ka ha. Maugyod ang superhero. unsa may gusto nimong mibawan bayin niya, Professor? Ha? Unsa pa man, Professor Draco? Gusto kong ipakita nimo ang tanan dinhi sa laboratory. Pero ayaw pagtuo nga misalig ko nimo, Tyrone. Okay ra, Prof. Naibaw ko nga ingon anak gid ang pangutok sa mga profesor. A matter of give and take kining ato, Professor. Pero bisan tuod kung wa kay pagsalig nako, pero makalaom ka. Nga kung mahatag mo man kung unsay akong gikinahanglan, makapasalig ko nga ako usab kining mabuktian. Unsay gusto mong mahitabo? Gusto kong mahisama nimo. Gusto kong mahisama nimong profesor, inventor o eksperto sa bisan unsa. Kung wa maglatay sa imong kaugatan ang pagka-professor, Tyrone, wala kagyoy magkabot niya kalampusan. Unsay but mong ipasabot, Professor? Kana lang butanga. Kana lang kasimpol nga pangutana. Kay wa ka makaapas. Klaro na, nga wa kay maayo nga padulngan. Bisan pa wag mo bayad ko, kung pila may mong gikinanglan, Professor? Wa ko mahangol sa imong kwarta, Tyrone. Kaya doon ako'y daghang mga negosyo. Bisan pag magsigil ang kong katog, nag-generate ang akong income o parayon kining nagsaka o nagtubo. Kung mo, unsa may akong ikabugti ni mo, Professor Draco, aron makuha ko ang buot kong makuha din ni mo. Sulti ko. Unsa, Professor? Bitaw, Prof, no? Ambisyoso. Ambisyoso! Walay sama niya kambisyoso, Tadong. How na lang yun, Prof? Wag yung kalainan ni mo. Unsa? Kalma lang, Prof. Don't panic. Sa imo dang tinguha, Prof, ka makontrol ang kalibutan pinagi sa imong imbensyon o sama sa imong pagkuha sa konsepto ni Nikola Tesla sa harp. Ang sa ganito yung meaning ng harp, Prof? High Frequency Active Rural Research Project or program. Oo. Mao din ang malalapan na. O unsa may gamit, anak, Prof? Kung na kita niya na, Tadlong, makontrolar na to bisan ang batasan sa kinaiyahan. Unsay batasan sa kinaiyahan? Di ba may batasan ang kinaiyahan? Dili ang kinaiyahan mo'y way batasan, Tadlong. Ikaw, mo'y way batasan, wapay buot. Wait! Dog-dog naman ang imo, ha, Prof? Abitaw-bitaw, pasabta lang ko ng harp, Prof. Aron mahibaw po ang mga listener.
Sa harp, Tadlong, mahimo na tong mamodify ang weather condition. Mahimo na tong pauwanon o pahuwawon ang usa ka dapit o usa ka nasod nga buot na kung dominahon o kontrolon. Mahimong makahimo kita og tinuyo nga linog og bagyo. Kung matod pa ni Nikola Tesla, mahimong pikason o tungaon pa niya ang kalibutan. Unsa? Kuya, wag na, Prof. May magbingkan ng kalibutan nga pwede rang bukon. Daghan ang mga nasod sa kalibutan, Tadlong. Nga nakapanag-iya na og harp. Ug mao ka na hinungdan, ngano nga dili na nato masabot ang dagan sa klima ug panahon sa kalibutan karon. Mao ba, Prof? Ug pinagi sa harp, Tadlong, mahimo na tong makontrolar ang utok sa tao. Mahimo na tong matuis bisan ang iyang panghuna-huna. Karon, kampante na ko. Wala ko'y angay kahadlukan. Kaya naa ka naman, Juno. Og maudi ay nga, gaan kit kaayo ang akong pagbati sa superhero. Og daan ako nakamatikod. Daghan na ang nakabantay. Nga anggid-anggid ka mugbayhon sa superhero. Og maudi ay, kay ikaw man di ay ang giila sa kadaghanan nga superhero. Oh. Pero kailangan tagon ta kinis kadaghanan, Malina. Kita lang si Nanay Binsya ang nasayon nini. Makasali ka na ako ni Ana, Juno. Pero, how come nga naingon ka ni ini? Kana, boy, wa ko mahibaw. Ug sa kini sa resol nga nung nawa ko din sa ato sud sa pipila ka mga adlaw. Kay, gibalikan ako ang dapit din ko nila hikap lagi ni Nanay Binsya ug Tatay Placido. Aban, pakyas ko. Ubaw ka na naghatag og kalibog sa kong hunahuna. Kung kinsagid ko. O unsa bagay ang akong kagikan. Kung ganong ingon ko na ini. Juno. Hantod nga dili na ako masayran ng kamatuoran bahin ako. Dili ko matigayon. Ayaw lang kalain ha, Juno. Pero... Pero unsa? Ipadayon ang buot mo isulti. Dili ka kaha gikan sa laing planeta? Unsa? Hello, nga sundao sa kawanangan. Wa man ako ikita dere ang mahal nga aring Saturno. Laban ba siya ninyo inyong pagrobing sa kawanangan? Hello? Ako. F-69 kini, over. Hoy, F-69, bastos nga numero nga robot. Ikaw ba rin? Ako, kini. Ikaw di kini, 69. Ang robot nga bastos. Sa kita tauan lang nimo, tan. Bigaon na kay ka. Pira mo yan. Tuwi imong kaugalingon diya. Biyagan ka. Naaraba mo sa kawanangan. Tilan, ang kinatauan dyan. Bay, dawe, nauban ba sa inyong pagrobing sa kawanangan si Aring Saturno? Ako. Wa, oy, kon mo, haim na ka di ay si Aring Saturno. Wa, usab niya dire sa aking arean. Gisuwayan, usab na mo sa kontak. Inaagis da niyang kahimanan. Pero unreachable man. Pasig, Quailon. Ahak na. Free man ang ato Lord Planeta. Maong bisan asa ka.
kung on lang ang atong kahimanan, makontak yo ka. Pero si Haring sa tono, di agad makontak. Tingali, lubat, Arto. At tingali, F69. Pero kung ana lang siya sa gawas, auto-charging ang iyang kahimanan. So dili kini kasarangan nga di siya makontak. Wa kahit daw tang metabo sa bahal nga haring sa torno. Unsa? Pasig tuwa sa kawalangan sa sibunga. So siya ninyo, pagitaan ninyo ang mahal nga aray sa tolo. Og paibawa na yung ko ninyo kung onsa na inyong lakaw diya sa kawanangan. Understand? All the time, Arto. Thank you. Wa ko mabalakan ay Bensya. Kada sayad si Malina sa akong kaimtang. Pero ang ako gikabalakan, gatingalig mabot ang panahon, nga daghan na may baho-bahin ini. Ay, dili mo gayon ka na kalikayan, Juno. Kaysa ako nagkikaingon nimo, ang imong pagkaikaw, ang imong pagka-superhero, dili na nimo kapuputon. Pero dili usap kini sulagma lang, kundi tugag yun kini sa panahon. Huwag nagpasabot lang ka na, Bensya. Nga dili usab ako matigayon. Nga wa usab ko'y kalinaw nga mapaabot ning akong pagkaako. Mahibong ingon ni Ana. Apan mahibong kang bayani ni bisan kinsa nga imong matabangan. Wa sa kong hunahuna, day. Nga buot ko mahimong bayani. Kalipay lang ako nga mutabang. O nga sa ato pa. Nagpasabot usab. Ngaway maayong dulngan ang among relasyon ni Malina. Oh, Dili ba, Bensya? Dili ba? Juno, anak. O kay way maayong dulngan. Tungod dili pag-ila sa mga tao nako nga superhero. Isa ato pa. Dili gid mi angay ni Malina sa usag-usa. Diyos ko. Utsaon ako sa pagpasabot ug pagsulti si Malina. Ganing ako kahimtang. Wa siya ug mga mapaabot sa among paghinigog maay. Mahal ko si Malina. Diyos ko. Kung tinuod ka tuga kini sa panahon, ganun ako pa man ang imong gipili nga maingon ini. Ganun ako pa man. Hangtod ron. Ingon sa dili paghihapon ko makatuo sa kamatuoran nga ako nahibawan. Nga si Juno. Nga akong hinigugma mismo. Mauba di ay ang superhero. Nga gidahig sa kadaghanan. Sa tanan nga iyang natabangan. Oh, Juno, I love you. Pero, niining iyang pagka-superhero. Unsa man kayo nagpaabot sa among relasyon? Unsa man? Di lang ako tuyoon. Apan, kung may nagkinanan sa akong panabang Malina, mas sinati kong may mukalit o santing sa akong hunahuna o malandaw kung kinsa ang nagkinanan sa akong panabang. Huwag niya na dahil higayon na. Dili ko mag-usik kong panahon sa pag-adto sa dapit. Huwag nibisan kinsa na nagkinanan sa akong panabang. Mao ba? Hangtod ka ron, Juno. Ingon sa dili pagyapon ko makatuo. Nga ikaw nga akong hinikugma, mao ba di ay ang superhero? Og proud ka ayo ko nimo, Juno. Salamat. Salamat, Malina. Oh. Ganit man nga may kistom ang imong panagway, Juno. Ngano? May nasulti ba ko nga naka-offend nimo, Juno? Oh. Ha?
Wa, Malina. O niya, nganong murag kalit ka man lang nga nalain. Sorry. Pero, may kiuna-una lang ko. May gihuna-huna? Pwede ba na kung mahibawan kung unsa? Kana kung dili ni mo ikasuko. Juno? Ambot. Ambot? Unsay ambot? May mo ba? Ayaw lang sa ako pakisayri, labot ini. Kay... Okay. Dili ko ikaw pukson. Sorry, Juno. Huwag kay angin pangayo, sorry. Huwag ko may baw kung saan ko siya sa pagpasapot pahin ini. Kaya dili ko buot nga masakitan siya. Kay mahal na ko siya. Mitutok siya na ako nga subok kayo ang panakway. Juno? Malina? May gisulti ka? Itanok, mitutok siya na ako. Malina? Dugay ba ako nakatuog gabi Kaya naguna-una ko nimo. Nato. Naguna-una na ko kun unsa kay nagpaabot nato sa unahan. Sa atong relasyon ni ining kamatuoran nga ikaw di ay mao ang superhero. Malina? Dili ba ka ako mahimong babag sa imong pagka-superhero, Juno? Dili ba ka, ha? Mauna ang gisulti ni Malina. Oray bin siya. O wa ko makatubag niya. Gidivert na ako ang istorya. Kay dili ko gusto masakitan siya. Kung tinuod nga nahigugman ni mo si Malina, angay niyang dawaton ang kamatuoran. O nga dawaton ang bisan unsa may dangatan sa inyong relasyon, Juno. Naibin siya. Aniya ka na usap. Usam sa imong tuyo ni Professor Draco Tyson. Dili Tyson. Dili Tyson ang pangan. Tadlong. Kadali sa nimong alimot oy. Tyron, dili Tyson. Ay, ay, pastilan. Tyron mo nituod to, no? May mo ba na ko ikasulti si Professor Draco? Kikasubo ko, Tyron. I'm sorry. Pero di gusto mo panistorbo si Prof. Kay busy siya. Dagan siya importante gibuhat. Nag-finalize o nag-review siya sa tanan niyang gipanggaba. Mong, sorry. Pero, Tadlong... Wanay pero. Kung di ginang panistorbo si Prof. Draco, di ginangayang disturbon. Kay mo kalit lang tulilik ang uto ka na. Lisod nagmatlan ka. Ha? Mutulilik? Unsa may buot ni mo ipasabutan ng mutulilik? Mutulilik. Ang Ay, mutulilik? natutan, ha? Basta mao na to. Di na panistorbo si Prof. Draco. Toldo! Kalagkot mi Nag-usig lang ko sa akong panahon sa pag-ani diri sa gipuya ni Professor Draco nga perting layo Niya, wa ko pa sa ika-istorya. Hay. Sige lang. Jutay nga pailob lang, Tyron. Jutay nga pailob lang. Makuha ra gyapon nimo ang iyang interes. Makuha ra gyapon nimo. Nakita na ko din sa X-ray live monitor ang pagpitik sa kasing-kasing sa cloned ni Madam Nostra Kamala. Kumpirmado nga buhi na siya.
buhi na siya. Pagigsultihan ko siya. Madam Nostra Kamala, ako, si Professor Draco, nga mibuhi kanimo pagbalik. Nabati mo ba ako? Madam Nostra Kamala, nabati ba ko nimo? Nabati ko ikaw. Very good. Why, lugod-lugod. Unsay akong ikaalagad kanimo, Profesor? Unsa? Gusto ko, wa kay laing sundon ug ilhon nga agawon, Madam. Ako lang. Nakabati ka. Ako lang. Ayaw ko gisgutin niya ng Tyrone, Tadlong. Ang labing may nungdanon ako nga nagmalampuson ko sa paghatag o ginawa ni Madam Nostra Kamala. Ay, pagka-bright ko ni mo, Prof. Wala yung sama ni mo ka-bright, Prof. Taghan na mga istorya sa cloning, sila yung nasod. Pero dili, kinikumpirmado. Og ikaw pa lang, Prof, ang nakahimo ini sa tibuok kalibutan. Ikaw pa lang. Og saludog yun ko ni mo, Prof. I salute you. Salamat ni mo, Tadlong. Pero sa pagkakaroon, dili mahimo nga ma-expose kining pag-clone ko ni Madam Nostra Kamala. Pinagi lamang sa iyang DNA. Pero nga naman, Prof, mas musikat ka og maayo kon mabaniog sa tibuok kalibutan kining imong kalampusan. Sa gikaingon ko na, dili pa karon, Tadlong. Dili pa karon. Kay wa ko pa makuha ang superhero nga mo'y sunod o buot na kong iklon. Unsa? Buot mo sab nga iklon ang superhero, Prof, dako? O ingilngigan ako ni mo, Prof, kung mahitabo na. Mahitabo gina, Tadlong. Mahitabo gina. Ug inigabot niya ng higayuna. Wa na'y sibisan kinsa nga makababag pa sa akong tinguha nga pagkontrolar sa kalibutan. Wa na! Huwag rin akong problema, Levincia. Kung sa una ako pagpasabot si Malina, labi na nga, dalantaw na ako nga, ado na pa ka mga pagsuway. Nga ako pasugatan, yanigisan ka na ako sa panahon. Sa ibong pagka-superhero ba ang buot mong ipasabot, Jono? O, Levincia, Nasa ato pa, kumbensido ka na nga dili lang kinisulagma, nga tuga kagyod sa panahon. gipinsan ako dis makadaghan nga higayon, Levincia. Ug ako nasabot, nga husto ka. Nga dili lang kinisulagma. Dili kinisulagma ang akong pagkaako. Kaya dili kasagaran ang higayon nga akong bation kung may magkinahanglan sa akong panabang. Kaya may mukalit man nga busanting sa akong utok, sa akong hunahuna sa panahon nga may magpakitabang. Ug dili lang kinisulagma. Kaysa magkadaghan din higayon kini mahitabo. Jono. Pero ining tanan ni Binsya, sa dili kasagaran nga mga gahom nga nian ako. Ang paghinumdog rakid kung din kugikan ang dili na ako patugkan. Butang nga nakapalibog na ako. Murabag, may nakababag yun sa kong hunahuna. Aron wagi ko'y mahinumduman.
Ug usa ka nasbuot na kong pasulta na eh. Kung nga no, ug kung sa hinungdan ini. Ganiha raw akong buot matog. Pero pag yung kubati akto ka. Si Junora ang niya sa kong una-una. Wa siya motubag na ako ganiha. Sa among panagsulti dito sa paypayon. Sa akong pangutanan niya kon, dili ba ko mahimong babag sa iyang pagka-superhero? Ay, Juno. Unsa man kayo nagpaabot sa atong relasyon? Unsa man? Sayuhagon sa gwapa na kong amiga. Gilaay ko sa amo Lindel Good. Makaingon na lang ko kung maayo pagwa na lang unta tay break. Kaya mas malingaw pa ko sa school. Oh? Ang kay naaman ng imong Prince Charming, si Jono. Ikaw cute. Kay di ay. Lano, napalit ko. Nangupaw man noong ka. Ngano ka, uy? May buong man lang tanim mo, uy. Naunsa ka? Wa man. Wa man. Pero, murad ka gwa kasi mong cellphone. Day, naunsa ka, uy? Ay, husto. Naibaw na ko. Kiningaw kang Juno sa. Ops, ay na lang tayo. Klaro kayo. Oh, my Juno. I miss you. Ikaw, good, Lindel. Ay, nalagod pa, good. Ingon, anak, manginalin. Bisan kinsa naman sa imong side, uy. Ako gani, gimingaw mo ko sa akong idol, sa akong ideal man, nga akong gipangandoy nga mahimo na akong boyfriend. Kinsa man? May lain pa, si Superman, ang superhero. Oh, mao ba? Oh, no. Patay, gid kaayo ko niya, Lin. Oh, kanusa pa ka nako siya makita pagbalik, no? Kay kung makita nako siya pagbalik, hagkan ko gid todo, more pa. Ngisi lagi ko. Nahimuot lang ko nimo. Hala, no? Nga na di ay, kahimutan din naon nako di ay, Lin. Dili, uy. Ikaw, good. O ako magbinugot sa ha? So, joke to, ha? Pero ay joke kasi nang ako, eh. Ikaw ba, seryoso na kay kastanan? Mutuo gidayon ka. Pero no, ang tinuod sa kong gisulti, no, ang superhero lagi. Kanusa ka na ko siya makita og balik, no, aron makahimamat gid mi pa. Kay bisan babae ko, ana, panguyaban gid ako siya, Lin, kung magkaistorya mi, bahala na. Oh, Lindel. Sigurado kang makahimo ka, ana, Lindel? Wala no, ano ko tong dili. Buhaton gid na nako, Lin. Oh, kung masayod ka siya nga si Juno ang superhero. Uy, unsa man kay iyang patio, no? Lin, naminaw ka nako, Lin? Ha? Oo, naminaw ko nimo, eh. Basta lagi ba, awa lagi gid. Ay, buhaton gid nako, manguyab siya ko superhero. Ay, kailan pa ka tayo magkatagpo, Superman? May superhero! Makikuban di unta nimo si Lindel karon din sa amo. Pero imong ingnan nga dili ka na manhi. Pero ni aka. Ngano? Gusto gyud kang ni si Lindel? Kaya akong atuon sa ila. Og akong paanhion. Og ako muli na lang ko sa amo. May pahiyo manggod ka. Gusto ka? May gisulti ba ko? Kana ding pagpahiyom nimo. Unsa man day na? Ngano mo mo pahiyom ko? Ganahan kang ni Lindel din, eh. Ikaw rin nagsulti, ana, Lin. Unya nga may pahiyo man kabi. Sa ato pa, nalipay kang ako siyang adtuon. Gusto man nito mo di mo. Ang kalit mo lang ka. Kay misulti manggod si Lindel na ako karon. Nga kung magkakita ko na magbalik, panguyaban ko kuno kaniya, bisag babae pa siya. Bahala na lang kuno. Misulti siya ni mo, ana? Oo. Yun sa niya pagsulti. Kuan? Maingon siya nga ang superhero lagi kuno. Nangandoy siyang makita kaniyag balik ug magkahimamat mo. Kay iya gyud kuno ka panguyaban lagi. Bisa nagbabae pa siya. Bahala na lagi kuno. Misulti siya ni mo, ana? Mo ba? Muna sa ato pa muna yung magisilusan. Hilom, uy. Ngano ko tang magselos man ko? Kay wali ay. Hilom, uy. Siya, uy. Pagaksa ko sa kupinang gabi. Gakus-gakus diya, uy. Ato gakus ni Lindel, ay.
Gusto ka si Lindel ang akong gason? O sige, saway eh. Di ba suntukon tagid ka? Tawa mo ko ka diha. Katawaan ako ni Muda. Ikaw ba? Ay, Da. mangusay ka man, good. Bigali, Ay, ayaw ba? Ayaw ko gaksa ba? Buhi iragot ko. Sige, sumbong kiti kang nanibensya ni mo, ha? O sige, sumpong. Wabitaw dinis nanay kay mipalit sa lungsod. Nga naman din abot niya. Bibuhis ako ba? I love you, Melina. Ayaw pa ako ang akong lips pa. Wala ko na hindi mo, Melina. Ikaw, Rit. Juno, basta ha. Wala kilain ha. Ako ra gyud. Basta gyud. I love you, Melina. I love you too, Juno. You are. Up and down. Unsay up and down, Arto. Dili na up and down, over and out. Parehas na F69. Basta may daog na. Basta mo na to ha. Bawa dayon ko kung makita na ninyo ang mahal nga aring Saturno. Roger. Onsay Roger. Anong gitawag ko nimo Roger? Wa ka makailan ako. Pastilan nimo, Arto. Parehas na nag-okay ang Roger. Brrr. Si Roger tingali okay na siya, pero ako dili okay. Na, magkasinabot yuta ini, Ron. Magka sinabot kita kon tawgon ko nimo sa akong nga Arto og dili Roger. Hi. Hi ka dyan. Wa yo ko malipay. Bye, Arto. Naon siya man ni F69 nagkinanggaw man. Oy. Ang signal sa mahal nga ari sa tono. Mi balik na ang iyang signal. Kung mao, wait, ikaw tang naitabo niya. It's alive and kicking. Yeah. The search is over. Where have you been, mahal nga ring Saturno? Nabala ka kay Minimo? May importante lang kong kilakaw sa kawanangan, Arto. Oy, naglakaw rade ka sa kawanangan, mahal nga rin. Unsaon kot? Arto. Joke lang, mahal nga rin. Nabala ka man kot Minimo, kay out of reach ka sa atong mga kahimanan. Dini sa gingarian sa Jupiterium. Wa mo'y anging kabalakan din kung may lakaw ko. Di ako na, Arto. Kayong pahuway na ko. Oy. Din, magka-degikan ang mga haring sa tono. Kana kay out of reach siya ganiya. Tingali, dito siya sa dapit nga halayo na din sa Jupiterium. Pero, din man ka siya gikan. Nasusinas ako mga sundao sa kawanangan ang mga planetang Saturn, Uranus o Neptune. Lakip na ang Pluto. O gipahayag nila nga way kinabuhi ang maong mga planeta. Tagpasabot nga wa ko'y mahimo kung adto ko magsusi dito sa pagpamasin o pagpangita sa nawa kong anak. Sa akong gihimong pakisusi sa planetang Mars, sa Red Planet, himatigdan kong may kinabuhi ang mga planeta o may posibilidad nga tuwa dito ang akong anak. Dili ko angay magpagawa sa paglaom. Kinahanglang tumanon ko ang tugon sa namatayang kapikas o mahal nga reyna nga pagita
maon jud ang among anak. Kika sa Mars, kung wa ko'y matikdang timailhan dito, nga tuwa ang akong anak. May duha pa ka planeta nga mahimong akong masusi. Ug kini, mao ang planetang Earth o kalibutan ug ingon man ang Mercury. Mahal nga haring Saturno, ang planetang Mercury. Dool kayo sa adlaw o init kayo ang maong planeta. Kana naisulat na sa mga data niya atong mga pagtuon ini sa atong mga katiguangan. Usa na lang ka planeta ang mahimo mong adtoon nga dili ka mamiligro sa kainit sa adlaw. Ang planeta na lang nga Earth kon kalibutan. Mao ba F-69? Mao ka na, mahal nga hari. Salamat sa impormasyon nga imong gisulti kanako. O way sapayan, mahal nga haring Saturno. Dungog alang nako ang pag-alagad kanimo. Salamat. Pero mahal nga hari, kon buot ka man ganing motaak sa kalibutan, kinahanglang may kauban kang nga mga sundaw sa kawanangan. Dili mayong mag-inusara ka, kay wa pa nato matugad ang kinaiya sa maong planeta. O dili mi makatugot nga magbutang sa risgo ang imong kinabuhi. Mahimo bang biyaan una ko nimo? All the time, mahal nga hari. Excuse me for being tabi. Asa ko magyud makita ang akong anak. Buhi pa kasi. Wa ko'y kalainan ini nga nangita sa kagamay butang, taliwa sa lapad ug way kiltubang kawanangan. Oh. Kinsa ka na? Ako, ini, mahal nga rin sa tono, si Arto, baby boy. Can I come in? Mga yakok, dispensa nimo, mahal nga rin. Kung gi-disturbo ko, imong pagpakuhay. Sultig ko sa imong tuyo, Arto. Bibate ko sa imong kasubo, ang tod ni ikayo na, mahal nga rin sa tono. Tungod sa pagkawala sa imong anak, so sa mudolan nag 20 katuig nga milabay. Concern lang ko sa imong seguridad sa pagpangita sa imong anak, mahal nga rin. Diritsog ko sa ipuot mong isulti, Arto. Mahal nga are, bisan wa ka magsugo na ko, namong imong mga sakop nga robot, pero among pagpangga nimo, may og mga lakang makatabang sa imong problema. May isuggest nimo nga ipatag na sa managna nga si Ginggang Gole kung buhi pa ba ang imong anak. Unsa? Ipatag na? Mao ka na, mahal nga rin. Ipatag na. Aron imong masiguro kung wa ka lang ba mag-usik sa imong pagpangita sa nawala nimong anak. Kay basin wa na siya o patay na siya. Sa ato ba, kung wa na siya, mag-usik ka lang sa imong kago nga wa gyud dalngan. Kinsa kining giingon mong Ginggang Guli? Ug asa na to siya mahimong makita? Sa bakatang bahin sa bukirang Shalala. Husto ka, Arto. Kung mao, agtuon na nato ang maong dapit. Kay gusto kong may bawaan kung buhi o patay na ba ang nawa kong anak. Tay pala sa daw.
Tay, ayaw biyahe, tay. Tay! Tay! Ayaw biyahe, tay! Juno, pagmata. Juno! Tay! Juno! Tay! Juno! Probinsya. Nagdam ko kanita tatay mo, Placido, ha? Nay, dagdam ko ni tatay Placido. Nga dako ko na siyang buhi o nangita na ko. Unsa? Mura kinong tinuod, Nay. Unsay buti pasabot sa kundam ko ni Binsya. Unsa? Ingon ni anak nga mong damko, Juno? O Malina. O buhi gid si tatay Placido sa kundam ko. Nagpangita ko na siya nako dugay na. Juno, dili ka ha nga sama nimo? Ang matuod nimong amahan o mga ginikanan, nagpangita nimo karon? Malina. Di ako karon sa gawa sa residensya sa akong giingon nimo nga bantugang doktor o profesor. Bro Gardo. Nga si Profesor Draco La Santelmo. Sa makausa pa, namasin ko nga tagdo na ko niya. Bro Tyron. Pero pag-ampay na bro ha. Tinusao ka niya ba? Kisa nga na ng profesor, huro na kayo. Weirdo kayo naan. Ay kabala ka bro. Ato day, nanawag ka man ha. Unsan mo sa balita diya sa ato? Stilan bro. Nagkadug kayo ah. Mas nagkasweet mas na si Juno Balina. Oh, usa? Lagay, mabayar may masigig adto silang Juno bro. Siya may bisitahan ini. Animal! Ya, nasa mga balik ni bro. Mailo ba kayo mas Balina yung ni Juno kung manitabo nila kung nabugan siya nini? Bro Gardo! Unsa ba'y tuyo nimo nga magsige ka mangyurog samok na ako din Tyron. Sa ilo alang gyud ko, Profesor. Pero sa ako nang giingon nimo, nga gusto gyud kong may sama nimo. Bisan unsay gusto nimo ipabuhat nako, akong buhaton. Matabangan lang ko nimo sa buot kong mahitabo. Ug unsay mahimo nimo? Kung suguon ko ikaw, sa pagdaan nitong imong giingong Juno, nganihin ako. Nga matod mo, may talagsaon. Mga higala, at ang iyang lain pang mga sumpay ning atong sugilanon. Juno, ang superhero. Dalit ka nato sa RMN Drama.